Uy! Ma! Ma! Saan mo ka, day? Ano man eh? Sing ano man imo anak, ma'am? O ako ah! Idagay ang parselo, gikawat, unsa man na nag-chat pa nga. Magkita mi dito sa kalsada, nya paghatag nako sa parcel kay mukuha ta ko sa akong cellphone kaya akong picturean ang barcode ana. Nawagta ko kalit gidagan. Oo. Ma'am, ma'am na May ibera na niya, sir. Tuporte na, ma'am. Tira di ay sa barangay lang taan na mag-consider. Kasi sa barangay, ma'am, niyapag langan-langanan pag ko na yung barangay nga tuporte ang bayranan na maora na niya ato-ato nagbarangay. Bayri na, day, sa mga day mo na ilagadagan, nanabaho na ba kong tarong din nila, inaon ko nimo. Gamay naman kayo na, sir. Barangay lang taan na mag- O gamay naman nila pa, bayarin na, ma'am. Tuporte. Hindi lang kakasagot. Iba na yung kong barangay. Gamay na lang kanila na. Tapos na na. Booking naman na yung sitwasyon na ni. Sabot noon? Yan ang sa barangay. Ako na lang guys ay. Ano, nang inahan na guys. O, inahan o kang anak, mo nang anak niya, mo gijaga akong parselo. Unsa man taong kadayoy, bayri na dayoy, bagaan mo na may gwapa man taka niya yung anak ka. Jesus! In taon de, kagamay ang bukto ni mo. Oh, ang dako na akong bukto, no? Ay. Gidagan? Gidagan gani, ma'am, no? Ingon ka kaya nagkikawat. Nasa magikawat yun na, ma'am, kay gidagan na niya, way bayad. May dong, ay pag inyong gikawat akong anak ha? Kaya din ikaw sa akong anak. Di na kawatan yung anong hindagan magikuha ang parselo. Sas, kabang ka tidara. Iba na yung kay barangay. Napay gana ikaw may gana mag-video-video. Unsa may ikaw pa sa sa barangay? Unsa man taong kamay sa barangay, ma'am na. Kamay ka na to 40. Mama na adto ta mag-abot. Adto ta dito magsitol dito. Pero si Tulon naman na, ma'am, nga bayranan man na niya. Isugay ka, di ba ka taga-diri? Isog-isog sa tuloy mo. Sali, kaya di ko taga-dire, mag-inisog mo. Natural ama dito yo. Wala kibaw? Wala yun. Wala sa iyo, kailan niyo. Kaya Iyamis loyal dong. Sa? Gago. Pag iyamis loyal, kasabot ka, kadungog ka? Royal? Oh. Aw, Royal. O niya ano ni mo kabayad na tag-iyam ka mo royal ka. Tuporte naman na. Ang bila yun. kapati ano yung parcel? Kasi royal sa kabuok, napalit nyo ganyan gamay. Pati ang parcel. Ma'am. Oy, day. Ang sa mintang ka, day. Muram kag may gamay. Say gamay, ikaw dako. Gamay. Laruhan na ha? Laruhan ng gamay niyo. Pariya, malamong duha in taon, oy. Video-video pa. Ikaw pa nagana mag-video-video, day. Nga na, bayran na ni mong parcel. Bayran na, oy. Tuporte na. Noon sa mga. Ang tao. Video juga kay mo man balay, sumsum ka dire. Kung suong bitaw. Ikaw may. Ako kag baranan ka, trespassing na imong gibuhat. Trespassing. Natural mo ari ko dire kay gikawat man mo anak ang parcel o. Tudon pa nimo akong anak. Nanay utang nimo? Na, tuporte. Kasuhan ti ka. Gitudlo ko nimo. Oy, ikaw pa nagana magkasukaso nga ikaw may nangawat anang parcel. Dinangay pag iyong nangawat. Unsa man nila ma'am? Kawat man na. Kita ka gikuptan? Oh, Kita ka. gikawat. Wa man na bayre. Idagan na gikan nito pagdatang nako. Bayre sana niyo ma'am, tuga mo order anang online nya. Di man mo kabayad. Ama, para maklaro na siya ma. Maklaro bitaw kayo. Ay ko video-video tukakon ni ka. Uli. Well, turja. Gamay ka ng Contest lagi ka largo lagi. Sabay, basi gamay na mo. Gamay. Contest, gutan, kaklaro anang buhay sunod. Yan yung busay. Yung anak boss kay gidagan ang parcel ka. Tagba ko goko dire wa bayre. Wa ka bayre? Bakit? Samtan mo oy bayre na oy. Ako na silingan, boss. Silingan man boss. Silingan mo. Klaro. Naintinaya mo na, puntuan. Ana din imong gamay di. Usa! Saban! Pasing nagmagamay ako! Kini na gamay ikaw na dako ma'am. Bilbil pa yun. Ako mama, mula ba dyan ako? Kay anak man ko niya! Ikaw, di ba ka anak niya? Anak yun, bitaw. Pariha lang mo na, mga naigamay. Unsa na may taon mo eh. Bayre na ma'am, ay sig tanaw. Usa na lang. Usa na lang, inigiyong nagamay. Ma'am, Kay, langkat ng liog nimo. Sige ma'am, bunal ma'am, kay nakabidyo mo. Oy, timani ha? Timani, og pilay viewsan ha? Tagay ko po nga ta. Oy, bahala ko rin mo. Ano noon? Pag ilabot ninyo, di magani mo kapay. Kami ma-viral kay nami diha. Mabayran niyo mo, kayo, ganun gidagan na yung parcel. Bro, kay ba ko ani, og kani ako ni upload gamay nag views kay. Kay page. Isud kayo. Diha, oh.
Oh, tanawa na. Sama na, bayarin na, ma'am. Ayaw man. Sumuka lang to, Porti, ay. Oh, sumukan to porte ka bayarin ako tag-iyam ka mo royal. Unsa barangay? Barangay ta. Di ma, kasuhan ka na ma. Boss. Apa ka bayar, boss? Wala ay. Asa ko na magbayad? Ha? Asa ko na magbayad? Bayaran sa barangay? Oh, barangay ko no. Ah, story na boss. Pareha sa una silingan yung pun. Wala ko bayad karon. Wala ko bayad. Saan naman ko magbayad? Wala ko bayad. Unsa na kutaan mo, ma'am? Latinan po nuwana. Ma, ako na silingan na tayo, lahat. Oo. Sige, naka-video ka, ma'am. Naka-video ka. Naka-video ka. Oh, sige. Dolat yan. Sige. Ikaw ha, ma'am. Oh, makita na dia. Ayog laglag. Kay makita ka. Torjakon dito ka maayo. Balik to porte. Ha? Ayaw pag Oh, diyan lang na. Mga angol man mo. Oh, timani ha? Makita niya ka na nga gani. Torjakon ko na. Balik to porte. Wala ka na sunod. Ari na ko. Tujak ko, sunod. Away, tulog kita. Di ka bayaran na boss. Wala di ka bayaran na. Ma, di na ako malaakit. Nakon ko balik to 40. Sorry, tos ka ban.